Okay, so may buntag, may adlaw sa tanan, no? Especially sa Pilipinas. So, mga igsoon, magsugod na punta, no? Mubalik ta sa pagbasa sa pulong sa atong buhi nga Dios diri sa Biblia, no? Naanata karon sa Deuteronomy chapter 11, no? So, ato ang murag na nadugay-dugay tagbalik, no? Pero salamat sa Ginoo kay tagang gyapon ta niya kahigayunan nga makabasa tagbalik. Sa isoon, ubani ko sa magampo sa tanong before ta magpadayon. Hallelujah. Ginoong Dios nga labing gamhanan, hari ka sa tanan, Lord. Salamat Ginoo sa kahigayunan nga imong gihatag kanamo nga makabasa na usab sa imong mga pulong. And I pray, Lord, nga imong balang espiritu makigistorya kanamo, Lord, through your word, oh God. Lord, imong pulong buhi, Ginoo. And amo kining kalanon sa matag adlaw. Lord, kay imong pulong mong naghatag ka na mong kinabuhi o paglaom, Lord, sa matag adlaw. Ako kining ihala diha kanimo karong taknaa. Ikaw mong ginaimbitahan, Lord, nga mamuhat sa mong taliwala. Lord, thank you kayo nga bisan katong mananaw ani nga video, God. Sila usab Ginoo ma-bless, Lord, nga ilang madawat ang ilang portion gikan kanimo. And ikaw Ginoo ang mag-glorify sa ilang kinabuhi usab. Lord, salamat. Protection ni kami Ginoo, pinagisi mong hamili nga dugo. Og dalaygon ka sa walay katapusan, tagay kami kaalam karon, Lord, samtang kami magabasa sa imong pulong. In Jesus' name I pray. Amen. Okay, so igsoon. Sugdan na to, no? So Deuteronomy chapter 11. Okay, so mao ni ang pagkagamhanan sa Ginoo. Ang title, ang pagkagamhanan sa Ginoo. Ingon ang verse 1. Busa, higugmaan ninyo ang Ginoo nga inyong Dios og tumana ang tanan niyang mga sugo. Ayaw kamo kalimot nga kamo maoy nakadawat sa pagtulunan nga gikan sa Ginoo nga inyong Dios pinaagi sa inyong kasinatian uban kaniya. Dili ang inyong mga anak nga wala masayod o makakita niini. Maoy akong gipakigsultihan kun dili kamo. Nakita ninyo ang iyang pagkagamhanan og mga milagro. Nakita ninyo ang iyang gibuhat sa hari sa Ehipto o sa iyang tibuok nasod. Verse 4, nakita ninyo ang gihimo sa Ginoo ngadto sa kasundaluhan sa Ehipto o sa ilang mga kabayo o mga karwahe. Gilumsan niya sila dito sa dagat nga pula sa dihang migukod sila kaninyo. Verse 5, palandunga usab ang gibuhat niya kaninyo dito sa kamingawan hangtod sa pag-abot ninyo dinhi. Verse 6, og sa gibuhat niya kang Datan og kang Abiram nga mga anak ni Eliab nga sakop sa banay ni Ruben. Nakita sa tanan nga naabli ang yuta og gilamoy sila lakip ang ilang banay og mga sulugoon og mga kabtangan. Verse 7, kamo mismo nakakita sa mga milagro nga gibuhat sa Ginoo. Verse 8, busa tumanan ninyo ang tanang sugo nga gihatag ko kaninyo karong adlaw aron mahimo kamong lig-on ug makasulod kamo ug mapanag-iyan ninyo ang yuta nga gisaad sa Ginoo. Verse 9, ngadto sa inyong katigulangan og sa ilang mga kaliwat. Mutaas usab ang inyong kinabuhi didto sa maong yuta nga tabunok. Verse 10, kining yuta dili sama sa yuta sa Ehipto nga inyong gigikanan, diin ang inyong tinig, diin ang inyong tinanom, kinahanglan nga inyong patubigan. Verse 11, apan ang yuta nga inyong panag-iyahon mao yuta sa mga kabungturan o mga walog nga kanunay ulanan. Yuta kini nga giatiman sa Ginoo nga inyong Dios o gibantayan niya kanunay. Amen. Verse 13, kung tumanon ninyo ang tanan kong gisugo kaninyo karon, nga higugmaon ninyo ang Ginoo nga inyong Dios ug alagaran siya sa tibuok ninyong kasing-kasing og kalag, hatagan kamo niyag ulan sa hustong panahon aron makabaton kamog pagkaon, bino ug lana sa olibo, ug makasibsib ang inyong kahayupan. Dito makakaon kamo kutob sa inyong gusto. 16, ayaw gayud kamo pagbiya sa Ginoo aron pagsimba sa laing mga Dios, kay masuko siya kaninyo ug dili na siya magpadalag ulan
ug ang yuta dili na mohatag og abot, og sa dili madugay mga matay kamo og mahanaw sa maayong yuta nga ihatag niya kaninyo. Okay, verse 18, busa ampingin ninyo sa bug-os ninyong kasing-kasing og kalag ang akong mga pulong. Ibugkos kini diha sa inyong bukton og ibutang sa inyong agtang aron dili ninyo hikalimtan. Verse 19, itudlo kini ngadto sa inyong mga anak kun anaa kamo sa balay, sa inyong paglakaw, sa inyong pagpahulay o pagtrabaho. 20, isulat kini diha sa mga haligi sa pultahan sa inyong balay og dili sa mga gangha og diha, no? Okay, isulat kini diha sa mga haligi sa pultahan sa inyong balay og diha sa mga ganghaan. Aron kamo og ang inyong mga anak makapahimulos og taas nga kinabuhi didto sa yuta nga gisaad sa Ginoo sa inyong mga katigulangan samtang magpabilin pa ang langit ibabaw sa yuta. Hallelujah. Amen. 22. Kay kung tumanon ninyo kining mga sugo nga gihatag ko kaninyo nga mao ang paghigugmas sa Ginoo nga atong Dios, ug tumanon ninyo ang iyang kabubuton ug dili kamo mobiya kaniya, abugon sa Ginoo ang mga nasod nga inyong sulungon, og mainyo ang mga yuta nga iya sa ubang mga nasod nga mas dagko o gamhanan pa kay kaninyo. 24. Mainyo ang yuta nga inyong taakan. Ang inyong teritoryo magsukad unya sa kamingawan ngadto sa bukid sa Libanon, gikan sa suba sa Euphrates ngadto sa dagat sa Mediteraneo sa kasadpan. 25. Walay makasugakod pagsukol kaninyo. Ang Ginoo nga inyong Dios maghimo kaninyo nga kahadlukan o kalisangan sa tanang nasod nga inyong taakan sumala sa iyang gisaad kaninyo. Verse 26, timan-in ninyo nga karong adlaw gipapili ko kamo sa panalangin o sa tunglo. 27, panalanginan kamo kung tumanon ninyo ang mga sugo sa Ginoo nga inyong Dios nga gihatag ko karon kaninyo. Apan, verse 28, tunglohon kamo kung dili ninyo tumanon ang iyang mga sugo ug kun kamo motipas sa dalan nga paagian niya kaninyo ug inyong simbahon ang laing mga Dios nga wala ninyo simbaha kaniadto. 29, unya kun makaabot na kamo sa yuta nga inyong panag-iyahon, isangyaw kining panalangin didto sa bukid sa Gerizim og ang tunglo didto sa bukid sa Ibal. 30, kining mga bukira anaa sa dapit sa kasadpan sa suba sa Jordan, sa yuta sa mga kanaanhon nga nagpuyo sa walog sa Jordan at bang sa Gilgal, duol sa mga sagradong kahoy sa Mori. 31, tabuk kamo sa suba sa Jordan aron makasulod kamo og makapanag-iya sa yuta nga ihatag kaninyo sa Ginoo nga inyong Dios. Kung adto na kamo didto magpuyo, tumanan ninyo ang tanang sugo nga gihatag ko karon kaninyo. Amen. Sumao ka na ang chapter 11 igsoon, no? So padayon na to ang chapter 12, no? Kana patay gamay nga time. Okay, so ang title ani nga chapter mo ni ang dapit nga ampuanan. No? Ang dapit nga ampuanan. Okay, so chapter 12 verse 1. Kini ang mga balaod nga kinahanglan inyong tumanon didto sa yuta nga ihatag kaninyo sa Ginoo, ang Dios sa inyong katigulangan aron mainyo sa tibuok ninyong kinabuhi. Gub-a gayod ninyo ang tanang dapit sa tumoy sa kabukiran sa kabungturan o sa ilalom sa kakahuyan, diin ang katawhan nga inyong ilugan sa ilang kabtangan nagsimba sa ilang mga Dios. Verse 3, gub-a ang ilang mga halaran og dugmuka ang ilang mga sagradong kunuhayng haligi. Sunugang ilang mga sagradong tukon og dugmuka ang ilang mga larawan aron dili na kini simbahon ni ining mga dapita.
Okay, 4. Ayaw simbaha ang Ginoo nga atong Dios sama sa pagsimba niining mga tawhana sa ilang mga Dios. Ang Ginoo magpili og usa ka dapit gikan sa mga yuta sa tanan ninyong tribo aron didto magtigom ang katawhan ug magsimba kaniya. Verse 6. Dadon ninyo ang inyong mga halad nga sunugon ug ang uban ninyong mga halad, ang inyong mga ikapulo ug ang inyong mga gasa, ang mga gasa nga gisaad ninyo sa Ginoo, ang inyong mga kinabubot-ong halad ug ang mga panganay sa inyong mga baka ug karniro. 7. Dito sa atubangan sa Ginoo nga inyong Dios nga maoy nagpanalangin kaninyo, kamo ug ang inyong banay mukaon og malipay sa mga maayong butang nga inyong gihaguan. Verse 8. Ayaw ninyo padayuna ang inyong gibuhat karon nga mao ang pagtuman sa inyong gusto. Kay wala pa man kamo makaabot sa dapit nga gihatag kaninyo sa Ginoo nga inyong Dios, diin magpuyo kamo nga malinawon. Verse 10. Labang kamo sa suba sa Jordan ug puyo kamo didto sa yuta nga gihatag sa Ginoo nga inyong Dios, ingon nga inyong panulundon. Didto wala nay kaaway nga mosamok kaninyo ug magmalinawon na kamo. Okay. So kailangan sila mutabok sa Jordan, no? Verse 11. Dad-an ninyo ang tanang halad nga gisugo ko nga inyong dad-on ngadto sa dapit nga alampuanan diin adto kamo magsimba kaniya. Dad-an ngadto ang inyong mga halad nga sunugon ug ang uban ninyong mga halad, ang inyong mga ikapulo, ang inyong mga gasa lakip sa mga kinabubot-ong halad nga inyong gisaad sa Ginoo. Verse 12. Paglipay kamo diha sa presensya sa Ginoo nga inyong Dios, kamo ang inyong mga anak, ang inyong mga ulipon, ingon man usab ang mga Libita nga anaa magpuyo sa inyong lungsod, kay wala man silay kaugalingong yuta. Verse 13. Ayaw ninyo ihalad ang inyong mga halad nga sunugonon sa bisag asang dapit nga inyong magustuhan, kundili ngadto lamang sa dapit nga pilion sa Ginoo, sulod sa yuta sa inyong banay ug buhata didto ang tanan nga gisugo ko kaninyo. Amen. Verse 15. Apan bisan pa ni ana makaihaw gihapon kamog mga hayop og makakaog karni bisag diin sa inyong mga lungsod kutob sa inyong gusto og sumala sa gihatag kaninyo sa Ginoo nga inyong Dios. Ang taong giilang hugaw ug ang taong giilang hinlo makakaog karne sama ra nga kini karne sa usa. 16. Apan ayaw ninyo kana ang dugo. Ibubo hinuon kini sa yuta sama sa tubig. 17. Ayaw ninyo kana sulod sa inyong lungsod ang mga ikapulo sa inyong pagkaon o sa bino o sa inyong lana o ang ikapulo sa panganay sa inyong baka o karniro o sa inyong kinabubot-ong halad o sa gasa nga inyong ihalad. Verse 18. Apan kan-an ninyo kini atubangan sa Ginoo nga inyong Dios didto sa dapit nga ampuanan nga gipili sa Dios. Kamo ug ang inyong mga anak, mga ulipon, ingon man usab ang mga Libita nga anaa magpuyo sa inyong lungsod. Pangaon kamo nga malipayon tungod sa mga kaayuhan nga gihatag sa Ginoo kaninyo. Verse 19. Samtang magpuyo kamo sa inyong yuta, ayaw gayud ninyo kalimti ang mga Libita, no? Kay 20. Unya kun padak-on or padak-an sa Ginoo nga inyong Dios ang inyong yuta sumala sa iyang gisaad, makakaon kamo karne taman sa ginhawa. 21. Kung ang dapit nga pilion sa Ginoo nga inyong Dios aron kung ang dapit
nga pilion sa Ginoo nga inyong Dios aron adto kamo magsimba kaniya layo kaninyo, mahimo ninyong ihawon ang bisag hain sa inyong baka o karnero nga gihatag kaninyo sa Ginoo sumala sa akong gisugo kaninyo. Mahimo nga kanon ninyo kini sulod sa inyong lungsod kutob sa inyong gusto. 22. Mahimo ninyo kining kaunon sa nga kini karne sa usa o sa lagsaw. Ang hinlo og dili hinlo kaninyo pareho nga makakaon niini. 23. Apan ayaw gayud ninyo kanang dugo, kay ang dugo mao ang kinabuhi, ug ayaw ninyo kanang kinabuhi uban sa unod. Okay, verse 24. Ibubo ninyo kini sa yuta sama sa tubig. Amen. 25. Ayaw gayud kamo pagkaon niini, aron magmauswagon kamo, ug ang inyong mga kaliwat kay ang paglikay niini subay sa kabubuton sa Ginoo. 26. Apan dadaan ninyo ngadto sa dapit nga ampuanan ang mga balaang butang ug ang mga kinabubuton ninyong halad. Wait, akong color ay akong shadean ang 25 kay ayaw gayud kamo pagkaon niini aron mauswagon kamo ug ang inyong mga kaliwat kay ang paglikay niini subay sa kabubuton sa Ginoo, no? Ang dili pagkaon sa dugo mao ang pagsubay sa kabubuton sa Ginoo. Okay, so verse 16 ato ang usbon, no? Apan dadaan ninyo ngadto sa dapit nga ampuanan ang mga balaang butang ug ang mga kinabubuton ninyong halad. 27. Ihalad ninyo dito sa halaran sa Ginoo ang inyong Dios, nga inyong Dios ang halad nga sunugonon, ang unod ug ang dugo. Ibubo ninyo diha sa halaran sa Ginoo nga inyong Dios ang dugo, apan mahimong kanon ninyo ang unod. Tumana ninyo kining mga sugo nga akong gihatag kaninyo aron kamo ug ang inyong mga kaliwat magmauswagon hangtod sa hangtod, kay makapahimuot man kini sa Ginoo nga inyong Dios. 29. Unya kung laglagon na sa Ginoo ang inyong Dios ang mga nasod nga inyong adtuon og panag-iyahon, pagbantay nga dili kamo malitag pinaagi sa pagsundog kanila human sila malaglag sa inyong atubangan. Ayaw kamo pagpakisayod kung giunsan nila pag-alagad ang ilang Dios pinagi sa pag-ingon. Giunsa man niining mga nasura pagsimba ang ilang Dios. Buhaton ta usab kana. Ayaw ninyo simbaha ang Ginoo nga inyong Dios sama sa pagsimba nila sa ilang Dios kaysa maong paagi sa pagsimba gibuhat nila ang tanang dulumtanong butang nga gikasilagan sa Ginoo. Bisan gani ang ilang mga anak gihalad nila ingon nga halad nga sunugon. 32. Tumana gayud ninyo ang tanan nga gisugo ko kaninyo. Ayaw kini ninyo kuhai o dungagi. Hallelujah. Amen. So mao kadto ang chapter 11 and chapter 12. No? Nahuman na to ang chapter 11 and chapter 12. So two chapter ang atong nahuman karon Igsoon. So salamat kay Igsoon nga naalag gihapon ka diha, no? Naminaw og nagsubay sa ato ang pagbasa sa pulong sa Ginoo. So glory to God. So magkita no sabta sa sunod higayon nga Igsoon. Dalay ko ng Dios sa walay katapusan. Kita na usab kita. God bless you.